guys, for today's video, magsagop mi ani kadaghan. Ani. Magsagop mi guys dito sa Tabay. Okay. Magsagop mi kay walay tubig diri gyud nga kanang ha? Pero nagsalod wala. Wala na nalod. Na si Bunsoy mo rescue. Ay, mamalik mi. Kadaghan ko no kayong nagsagob. Oh, lagi gani. Dili, uy, walay mga awat. Uy, ka-good boy nga. Sulod din na iya ba? Ayaw, to pa man, oh. Magsagob pas Bunsoy. Ya, buga. Ambi ko no nang nai. Kawit ba? Ibutang po daan ni sa akong hands. Daghan ko no kayo nagsagob dito. Sige, sige, pastor. Sagob kita ni guys. Kawa gima sugo dire. Si Tutak so pag yun naabot niyan turuno adun Tutak so ni Ruel magihaw man to sila Ubabs. So kami sagob me. Magay na si Bunsoy oh. Isa oh. Hi! Lizelle! Di na siya ka-turn around. Kay, nana siya wings to fly. Katawanan. Agoy, sakit. Agoy, suy, dada, sabi, sakita sa kong kamot, suy, eh. Pakit-unta mo sa amuang Tabay. Kanya mong Tabay na ni siya ngalan. Pika. Ang butoy nga nung ginganlag pika ni amo ang Tabay oy. Mga gagmay pa kay mi diri nami. Sa gagmay pa mi layo kay ni siya sa among pamati. Magbalon jud mi mga ligo manglaba diri. Kay layo pero karon duol man day kaayo oy. Na si mag-iyak pagid kuno na siya sa una pasag-ubon. Karon wa na. Daghang entaw oh. Napay gaihaw. Si Bunsoy tig padaplin. Kami tig bumba. Hihimo na akong karito ng kuan magalon. Si Bunsoy tig kuha, kita tiguan. Kaya may tag. Ali na dayon. Sa may kwaon ha. Spatsa sa niya ng skin. Hindi mo baboy tingko, limahan ganyan ni mo dito. Oh. Sige na. Alimahan ba? Tagura ka buong. Ditagsa. Soy dito, soy. Bumbar, soy. Nakaw, soy. Ikaw bit-bit, si padaplin. Hilom. Gamit. Na. Niya na. Wara. Kasabaan ko. Ang ako kunong trabaho. Wara. Mag-video ra. Biiri ka ng imuhang trabaho ba? Ano ba ni? Dahil iyang trabaho aray. Di na ko ipakita ng pig kay makuan ta na. O si. Dili mo sugot si Facebook ana. Ha? Sugot. Diadto na na. Tagbo. Bunsoy. Eh. Makamuag. Sa kayo. Dari tiyo, upos. Mahal ka mag-ubo. Hindi mir na. Huwag mo nang tingali ni uli eh. Ha? Dugay lagi kay kabe. Mohon jud pulis. Away sila sa list. Dada diri be ang bird. O di
Ay, lahi sa bird ni Talia. Katalia is blue. Nani pa diya ha? Blue. Pero pareha sila. Tuhik ko. Walang kaya. Diyan Pati naman kayo sakit. Pulig-pulig sa goob. Sila lang usa. Paningot na ka na. May padiri, paningot ka. Mm. Naging kag-work. Kani din hikuan na ba? Kasabaan ko. Ang ako kunong trabaho. Para, Video ra. biir kita ng imuhang trabaho ba? Ano ba ni? Ayan nagsakay ha. Sila kay bukas kayo. Yam, duha po ka kagalon. Gabok na ba kayo na? Kita Na, musakay po ang bata. Unya na, Bi. Inig magpaingon, diri, Bi. Ay gahi lang Mm. ulo akong anak. Diri. Gahi sa kayang ulo. Kabaw do ka na guys. Stricto kayong kabaw. Ah, di ko sakay daw. ito yung sa kabaw doon ko to. Huwag ka maili. Sakit to ka. Nim, galon. Ayan lagi gabok na bansan sa katiwa sa gaton. Puniton na po datos Papa Silong. Pipil. Kuha na kasi ka na. Mura na siya papil. Huwag kiningkoy.